Kadagko nga mga fundamental o batakan nga panginahanglan sa tawo. So, di gyud ni pwede wag tangon kay mao gini kanunay ang pangandoy sa tawo. Una, ang tawo nangandoy nga makakaon. Ang tawo nangandoy nga mabusog. Ang tawo nangandoy nga makakaon og lamian nga pagkaon. Og ikaduha nga batakang pangandoy nga ang tao himsog ang iyang panglawas. Moingon nga bahala na lang og pobre kita basta himsog lang tag panglawas. Kay ang adunay mga balatian maka-change sa function sa imong kinabuhi. Ang aduna kay balatian mubo ra imong pasensya unya dili nimo masabot ang imong pagbati daw naa ka na gitawag tong self-pity usahay o kanang dili malikayan nga ikumpara nato ang atong kaugalingon ngadto sa ubang tawo og mayon kita kanao mas makasasa pa man kaysa ako kay giila nato nga ang usa ka balatian daw kastigo gikan sa kahitasan. So duha ka mga dagkong butang nga mao ang angay gayud nga tutukan. O karon sa atong ebanghelyo, kining duha ka mga dagkong panginahanglan sa tao, ang kaayuhan sa mga balatian o ang pagkaon. Atong nasinati nga kining tanan ihatagan og tubag sa atong Ginoo. Mingon siya sa iyang mga tinun-an, naluoy ako niining mga tawhana. Dili ko buot nga sila papaulion, kay basin unyag panguyapan sila. Kunya gikan sa kaluoy ni Jesus, ang mga tinun-an gipangutana, pila man kabuokan ang inyong dala? O naipipila kabuokan, kunya pagkahuman, ingon nga, pastilan, kung imong tan-awon, pipila ra makabuok, dili gyud gini paigo. Apan, mayon ta nga, out of our compassion and generosity, everything suffices. Gikan sa imong kamanggihatagon aduna pay sobra nga atong matigom. Apan gikan sa kahakog sa kasing-kasing ang tanan bisan unsa kadaghan dili gayud paigo. Basta ang kasing-kasing sa tawo hangol sa mga butang nining kalibutana dili gayud paigo bisan pa maangkon nimo ang tibuok kalibutan. Mao ni ang panghitabo karon sa atong nasod nga daghan kaayong matang sa korupsyon, daghang mga pamaagi, multiplication of ghost projects, multiplication of budget insertions. For what purpose? Para sa katagbawan sa ilang kahangol sa salapi. Apan sa dihang naana dili man matagbaw ang hangol nga kasing-kasing, dili matagbaw ing anira kadako, dugangan pagayod tungod kay ang kanang pagka ako ba, akong kaugalingon, usa ka kasing-kasing nga selfish, dili makatan-aw o dili makakita sa ubang tao o dili mobati og kaluoy. Mao man gani nga kining panghitabo sa atong nasod nga duha unta na kadagko nga areas, aspects of life ang hatagan og pagtagad instead nga ang ilang kaugalingon. Una, hatagan og pagtagad ang health aspect sa tao. Kay ang matag usa labi na kung moabot na kag edad-edaran na kay daghang sakit unya kung kanus aka mag-retire na nga wa na kayo kay regular income mo papud ka na kinahanglan og daghang maintenance. So kung kanus aka nag-retire or hapit na ka mo retire mo na daghan pug kagikinahanglan kagastuhon para sa imong tambal. So kinahanglan kana nga area hatagan og dakong budget sa gobyerno aron matagaan og tambal ang mga naginahanglan. Ug ang ikaduha nga aspeto nga kinahanglan tutukan mao ang production of food supply.
Kay aron ang mga tao adunay kahinguhaan og ang mga tao makapalit og mga pagkaon nga ubos-ubos ang presyo. So karon mao ni ang nindot nga tutukan apan tungod sa kahangol ang yuta nga tamnanan og mga humay, tamnanan og mais og uban pang mga makaon gihimong mga subdivision. So kung pila ka thousand of hectares ang na-convert into housing, into subdivisions, into private properties or whatever nga ilang ibutang diha, mao po na kadaghana ang nawala sa ato nga food production. Maong nagutom ang atong nasod, nagkulang ang supply, sige tag-angkat sa laing nasod og mga supply labi na sa bugas, tungod kay ang atong priority dili man ang food production, na di na bata mangaon og subdivision. Bahalag magpuyo ta sa usa ka barong-barong og magpuyo ta sa usa ka balangay apan adunay pagkaon. Unsaon man kung magpuyo ta sa syudad apan mahal ang pagkaon og dili mahalos makapalit ang mga kabus nga mga kaigsuunan. So kinsa maning trabaho sa gobyerno kay sila may magpanday og balaod. Kung ako palay makapirma ana gipirmahan ko na nga maghimo ta og food production supply nga daghanon og kanang mga health nga tagaan natog libreng tambal ang tanan nga mga masakiton, libreng check up ang tanang mga Pilipino. Makahimo pa lang ko pagpirma, ako na ginagipirmahan. Apan sa may giuna, budget insertion asa dapit dito sa mga flood control nga naman kay kung masimento na di naman kakakita unsay nas ilawom nabay kabilya uwa. Maayo ba na nga pagkahimo? Uwa. Mao ni karon nga nindot unta na nga magbinutan po ning atong mga politiko nga atong gipangpili bisan katong wala natong gibutaran or ni daog tungod sa kanang kwarta, magbinutan unta na pod ipakita nila nga they are worthy of our votes, they are worthy of our trust. Mao ni karon nga nabulgar ning ilang mga kakipangbuhat ug ang nakasakit kay dili ganahan ang atong mga magbabalaod nga paminawon ang mga whistleblowers, dili ganahan ang atong mga magbabalaod to delve into investigations of what is said. Tanan gusto nga dili ni siya atimanon. Nganuman basin tanan pud sila na involved. So hinay-hinay na og kagawas ang asuba gikan sa kanang pagtago-tago, hinay-hinay nagkagawas. Mo na nga duha unta na gayud ka panginahanglanon sa tao ang angay tutukan sa atong mga gipili nga mga politiko. Health o pagkaon, production of food.